tuig ang kadayawan sa Davao makadani og mga dance masters gikan sa tibuok nasod pinaagi sa Mindanao Indigenous Dance Festival. Ang pagpadayon sa maong tradisyon, ang kadayawan sa karong tuig gipresenta og balik ang kompetisyon sa Sayaw Mindanao. Ang Sayaw Mindanao, usa ka dance competition mahitungod sa mga sayaw ug huni sa mga tribo sa Mindanao nga nagpakita sa mga lumadnong epiko, folklore ug mga tradisyon. Ang maong kompetisyon giapilan sa 46 ka mga grupo gikan sa bisan asang rehiyon sa Mindanao. Dagkong ganti ug mga tropeyo ang naangkon sa mga mananaog sa maong kompetisyon nga gibahin sa junior category, ug senior category. Sayaw Mindanao, usa ka tinuig nga kompetisyon sa Kadayawan Festival nga nagtinguha sa paghulma ug pagtaas sa kalidad sa kahanas sa sayaw ug musika. Dili lamang sa Mindanao, apan labi na usab sa tibuok nasod.